Okay mga ka-guys, nyan sa kining inyong ubos nga amigo Bigi Labrador mga ka-guys. To mga ka-guys, asa mong aganing kwan, hinao tunta nga naamo karon sa Kapiskay sa Panlawas. Asa mong napita, asa mong lugar ang inyong nimutangan ninyo. Hinaw ito mga guys nga naamo sa Kapiskay sa Panlawas, natas Kapiskay sa Panlawas mga ka guys. Tun mga guys, ako ininyong ubos nga amigo tan mga guys, hangyo sa inyo nga ipasapasa palihog ang among mga video mga guys para daghang makakita po sa among mga video mga guys. Daghang makakita aron nga sila sad makita sa Malingaw sad sila. Okay, karon pa na mga guys, bisan pa may problema ta kay padayon lang gyapon ning panahon ron lisod nga ning COVID don. Oh, problema gyapon ta mga guys, nagmahal pang palitonon. Problema gyapon ta mga guys, pero kinahanglan gyud bisan pagkuan, kinahanglan gyud ta malingaw ta aron malimot astong problema mga guys. Nang hanyo ko ninyo mga guys nga kining palihog ug pasapasa sa among mga video. Palihog ta kining i-suportar pod tabangi po mi mga guys nga sa among YouTube channel ni Miguel Labrador nga mapadayon gyud kay wala man gyud mahimo kun wala sad mo. Munang hangyo ko sa inyo mga guys. Kau hangyo ko, hangyo minimo kauban sa akong partner nga kining kuan nga pasapasa palihog ang among mga video ta aron nga daghan makakita. Malipay po ko mga guys nga daghan. Malipay po. Palihog mi og pasa sa among video nang hinaot pi sa inyong suporta nga unta kining among video mapasa-pasa sa uban ug salamat ug God bless sa inyo. Okay mga guys, mao ta akong partner mga guys no. Hangyo mini sa inyo mga guys ko ano kay wala gyud pa mahimo mga guys kung wala sad mo. Di wala sad ta kung wala sad mo. Una nga hangyo gyud sa inyo. Okay, magabi iris tanan mga guys no. Ano tataman sa tong video. Gangyo kun mga guys. Palihog, palihog. Okay, okay. Okay, ang gabi sa tanan.